adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 11 sa bulan sa Mayo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 12, bersikulo 44 ngadto sa 50. Unya si Jesus misultig kusog, "Ang nagtuo kanako, wala magtuo kanako lamang kung dili kaniya usab nga nagpadala kanako. Ang nakakita kanako, nakakita usab kaniya nga nagpadala kanako. Mianhi ako ingon nga kahayag sa kalibutan. Aron ang tanan nga nagtuo kanako dili magpabilin sa kangitngit. Ang mamati sa akong mensahe ug dili magtuman niini, dili kuhukman. Mianhi ako dili aron pagsilot sa kalibutan, aron pagluwas niini. Adunay musilot ni adtong magsalikway kanako og dili mo dawat sa akong mensahe. Ang pulong nga akong gisulti mauunya ang maghukom kaniya sa katapusang adlaw. Matuman gayud kini kay wala man ako magsulti sa akong kaugalingong kabubuton. Ang amahan nga nagpadala kanako maoy nagsugo kanako kun unsay akong isulti. Og nasayod ako nga ang iyang sugo naghatag og kinabuhing dayon. Busa ang akong gisulti mao ang gipasulti kanako sa amahan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigo ni kao o Kristo. Magampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among ipadayag ang imong gahom labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan, ug mahukman sulod nining adlawa. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi, nining bagong adlaw, nining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho, ug mamahimong parte nining ang grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Among gamiton kini diha sa paghimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog. Aron sa ingon, bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, maghatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay o panaghigalaay. Huwag kamugaway o kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami mawadaan sa kadasing o paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo, ug ang paagi sa among paghimo niini, makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay o pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlawa. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoyanan, among nasod. Himua nga magmatiduranon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. Ug Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagai kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoyanan nga naunta sa mayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat, ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang paghigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan,
sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.